Pertin tagasa ni mga maisag yun noon. Pero kung yellow mugbo ra, pero kung puti inani siya tagas kay punuan. Kami lagi nagsanggi ani guys. Kaya ang mga tao dire daghan may trabaho. Halos man nagtrabaho sa pinyahan. Ya ang uban pod nga nay farm nga maisan kanang nasilay machine nga musanggi nga dala na lubo. Kani amo manumano ra gid ni kay pobre man ta. Wala pa man tay machine nga kasanggi diri sa daruhan. Paman makaya, mahal makayo na. Milyon man. Ang ani kamot-kamot lang. Kami lagi taon ani.